Sausa ka awit. Maura niyo ihatag ako. Kung saan man, mauram na sobra sa kong sweldo. Ati nin, nag-away na sad sila. Mamagpapa. Tabayain niyo ay. Nakadungog bitaw ko dong. Sirbi na lang ingon. Ayaw na na paminaw. Tabunin ng imong donggan. Malakaw ka, ma. Oh, og ikaw nalay bahala sa imong mga igsuon. Sama di ay ka, Ayaw ma. na lang pagpangutana. Basta atiman na ng imong mga manghod. Asa man ko na to paingot sa mama ni mo, ha? Wa man siya masulti pa kung asa siya paingon. Ay, atis ra. Paasa man ka. Akong pangitaon ang inyong inahan. Aray ha! Buhiin ko kay sakit kay di ka kubukot. Paangano man na. Nganong imo man kilo pag ang bukto ni mama. Buhiin lagi ko! May uyab ni. Unsay uyab kod? Ma, tinuod ni ma? May uyab ka? Ay, dayabag na ng amahan ni mo. Mulimod ka pa, ha? Nga naabdan tamongan, ni gunit tong lalaki sa imong kamot. Unya nangatawa pa mo. Kung mo gunit di ay uyab na. Hanggaw baya ni mo. Pagdarong gina, ha? Kay mahibawaan gani nako nga may kabit ka. Panitan pagid ka. Ti, nilakaw na pod lagi si mama. Unya, nag-ilis lagi to. Ayaw lang pagsabat ni Papa dong nga. Ngilakaw si mama. Kay mag-away na po doon niya sila. Asa ka to paingon si mama, Tino? Nga, kung mulakaw si papa, mulakaw masad si mama. Ambot kung asa na siya paingon. Sige na dong. Andaman ang imong mga gamit kay klase na ra ba ugma. Pa, hubog na sab ka? Ay, nakainom lang og gamay. Ini na lang yun ka, Permido. Ha? Kada uli ni mo hubog. Sus, nganong magbuot mga, ha? Kung maghubog-hubog ko. Imo ba ng kwarta ang akong giinom? Dili lagi akong kwarta. Pero daghan taog panginahanglan nun dinis bay nga wa nimo mahatag. Imo inom giuna ng mga barkada nimo. Basig mag-away na sad mo. Gusto kong away ron. Hmm? Gamay na lang yun kuha nga, gamay na lang yun. Biyaan na kita kang tawhana ka. Sige! Sige, biyae ko. Kuyog sa imong laki. Pa, Ayaw ka balakado. Buhaton ko na. Unya okay na? Wala kay assignment? Salamat, ti. Maayo ha, yun mo pasabot sa kong ati, uy. Nenen! Nenen! Uy, gitawag ka ni papa, ti. Dong, dali dong. Atong arion si Papa. Pa, ngano ka? Tanawa, wa na ang mga sinina ni mama ninyo. Hala, Nilaya si mama pa? Salbahes. May laki good lagi ang inyong inahan. Salbahes! mao ba nang? Oh, mauna, akong nakitaan ang inyong inahan nga may kuyog nga laing laki. Kinuo ko. Biyaan ako no niya. Kay dili na siya makaagwantas batasan sa inyong amahan nga sobra kapalahubog. Kinuo ko. Luuyan na to, ti, uy. Wa na tay mama. Wala tayo mahimo pa na dong. Kay gibiyaan naman tang mama. Why ayaw ning kinabuhi, Hala, ti. Si papa, ti. Hubog na sab si Papa. Dado! Nenen! Ay, ipangita ang papa, ti. Ah! Hala,
Nagkaog pinunti si Papa, te. Gawas mo! Panggawas mo! Mangawa mo'y gamit ng mga anak. Paggawas mo kay pamatyon tamo! Ay, ayaw pa, ayaw pa! Ayaw pa! Hindi araman din mo din. Ha? Pamutlan tabos inyong mga lipot. Dong, dagat, dong! Ang magkasbitan na, dong, dali! Ote, ote! Ote, ito! Dong, pagdali, dong! Ote, ote! Bakit mo na rin? Mangawa mo'y ayaw pamatyon tamo! Ano lang tadi sa kasagingan, te? Ang hirang sa tadin, dong. O yan na natin mabalik sa ato ko na mangwasan na si Papa. Pasaylo alag ko ninyo mga anak. Pa, Ayaw lang mo pa doon ako kon makainom ko. Kay mahinumdum ko sa inyong inahan kung makakita ko ninyo. Mahinumdum ko sa iyang pagluib nako. Pa, ayaw na lang gudhunaw na as mama. Kalimtin na lang siya. Dili lang malikayan nga mahinumdum ko niya. Basta nga kung ihangyo ninyo mga anak. Ayaw lang mo padool nako kung makainom ko ha. Kay sigurado man yun nga mapasakitan ta mo. pa. Uy, delikado ng amahan ninyo, uy. Nang, Laliman ka anak kung makainom panigbason mo. Uy, simba ko uroy, makatuog mo, unya hubog na siyang mauli. Patay mo. Kupani mo ni Neno. Biyain ang inyong amahan diya. Biya mo diya sa inyo. unsa nang? Unya, asa mo sa ko paingon nang? Manarbaho ka. Panarbaho. Na ako'y kailit pasay to Unya nga akong manghud nang. ay aato ng ibutang sa inyong mga buutan nga paryente. O unsa man musugot ka. Musuway ko pa ng ni Papa nang ha. O ikaw. Ing nalang dayon ko kung mutrabaho ka kay pasudlon ta ka. Wala, sige. Panarbaho. Ha, kanindot na malang ana. Aron wa na ko'y buhion. Salamat pa. Unya, ako, te. Adala ka puyo sa tong ubang uyuan dong. Aron makapadayon kag eskwela. Ala, sige nini. Dadana. Aron wa na ko'y problema. Isigowing rako. Maayo sa binuon nga, nagkatrabaho na ako. Aron balingaw ko og dili na ko magsigo na una sa kumang ginikanan. Miss, namoy load? Naami ko. Unsa nga load imo? Ha? Naay gusto nga makigsulti na ako. O, day. Nihangyo taon ni siya nga magkigsulti ni mo if nato. Kinsa man day? Si Alfred. Ha? Kinsa man ang Alfred? Salamat may sugot ka nga magsulti ta. Ano na hibaw man ka sa kong pangan? So kada ito nakakita ko ni mo. Wala ko malibot si mong itsura. Mautong nangutanan ko si mong kauban. O isa di mo tuyo na ako, Fred. Di na ako magpaligoy-ligoy din. Nakagusto ko ni mo. I love you. Alfred. Nga wa man ni mo siya subtagay. Buutan na to si Alfred. Dili ko gusto nga malambigit og laki, day. Nahadlok ko. Usa may imong kahadlukan. Tingalik pareha siya di Papa. Mao din nitabo sa iyong pamilya. Mamahadok ka nga musugod na ako. O Alfred. Then, ayaw parehas ang tanang mga lalaki. Lahi ko. Kung natagan ako ni mo higayon nga, yung baon ka, ipasalig ko ni mo. Ikaw rin ang ako mahalam na. So, ay ko. Kung na, di na kasi nabot, may mo bang imo kubuwagan? Sige na ba?
Sige na lang, uy. Oo na. Ako na kang kisagot, Alfred. Salamat, Nin. Ha? Magminyo? Muna, Nin. Gusto na ko nga magbinyo na ta. Alfred, Mga tubag ko sa mong amahan. Huwag ipanangiti ka nga magbinyo na ta. musaad ka ba na ako nga kung maminyo na ta? Dili ka magbinuang? Dili ka magapit? O dili ko ni mo dapatan? Nin, isada ko di mo. Kaya ikaw mabahay nga angin akong mahalon. Huwag dili pasakitan. Salamat, Alfred. Sa araw na ito. Nangatubang si Alfred sa akong amahan aron mi magbinyo. Sa pagkakaroon, may duha na mi kaanak. Wasab ko magmahay kay pinangga kayo ko ni Alfred. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagkaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao katumay higalan kaagi ni Nenen nga taga Asuncion, Davao del Norte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, maasahan mo. Ang mga kaagi gibahatan og duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address sa lang naning tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Recorded by Radio Mo TV. Handumanan sa kaap. Kumusta kanyang tanan mga sukin kay paminaw? Nining handuman na susukawit. Ilabi na sa mga artista nga bagatong kinabuhi akong sugilanon. Ako si Roy. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay kina kong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka nag-uluhan, hindi ko kaya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon, makining sa kalalaki nga taga Buena Vista, Bohol, ang nga tumatatampo nagdasangan nga Roy. Ay, kapahag yung silin eh. Igo naman ako sa tanaw ini. Hoy, nag-as mo ganang liog ni mo, kuya. Sige sa parang kisigihan ni magtanaw ba? Uy, si Shilin di Ay, saba, ay, saba. Uy, ligaw tingi. Ay, saba, diya. Tingli madunggan ka. Madunggan ko taon. Gawas lang kun musinggi kikog tuyo aron madunggan ni Shilin. Gwapa gid kay siya, no? Mao gyud og taking na siya. Mao nga wa ka ni paglaom. May paglaon ba eh? Mailog mo ng banaw asawa nga, may titulo na. Kanabang uyab ba? Uy, ay good anak kuya ha. Amigo ra ba sa akong uyab ni Shilin? Unya, amiga sa ming Shilin. Dili ko gustong masudyaan ni usaman nila nga traidor ko. Barkada na ko sila, mga otang buot lang. Pangita laglaing babae. Ayaw na lang na si Shilin. Oh, uy, si Silin nga nabarog sa daan? Tigil mo sa araman siya? Kain ka yung uyab. Nagkataon mag-isang kasakyan tayo sa ilang trabaho. Akong mga lambi. Hi, Silin! Oh, Roy, ikaw mo ko din eh. Abi na kong sikin sa inihonong. Nakita na mo kang nagbarog.
Maong, gihunungan ka. Nagatang ka kasakyan? Wala gi. Puno-puno man good. Wa sa ko makuha ni Jerry. Ha? Nga naman. Absent siya karon sa trabaho. Naglain ko do ang lawas. Mao nga mag-compute na lang ko. Uy, angkas na nako. Unduwira man ang imong kitabahuan sa ako kitabahuan. Ayaw lang, uy. Maawaw ko. Alin ko kauhugod? Silingan ko ta. Barkada man mo sa ako manghod, si Thelma. Sige na, sakyan na ako. Maliit ko kasi mong trabaho. Bahala na lang, uy. Sige, sige. Muangkas na lang ko nimo. Salamat, ha. Kadiyot. Gamit na rin usa ka helmet, oh. Magdagi rin kag extra helmet? Parang ni sa imong uyab, no? Uy, good. Dili, uy. Usay magod ka nang wako trabaho. Magbiyahe ko. Unya magka-timing ko doon na pasahero. Agpasakyon. Mao ba? Mapliti na lang ko. Late ko. Libre na ka, uy. Sige na, sige na. Aron dili ka malate. Ay, indutas paminano ko ganina, eh. Nganian ka sa ko sa silin. May gunis kong hawak. Sa dami sa kaisas kong motor. Humukar ba siya lawas? Yung lawas kami dapat sa kong luyo. Humot pagi kayo. Ay, nainlab ng kikunan mo silin. Kung manigit ni, dili na gini pagdaig lang. Ay. Di ka mahimong mulakaw kun dili ka mananghit sa imong maguwang, ha? Oh, Sige uy, na, pa. Ikaw na lang ako panangiran. si Tilma mo si Ako Papa? man si Kuya. Naapil ba ko nga? Manaog ko din sa motor, be. Ano masusin ako kung unsa ilagi panagsultihan? Asa man ka, Tilma? Manlaka ragod mi si Shilin, kuya. Ako orang i-comfort ang akong amiga. Si Silin? Kaya nga naman, eh. Heartbroken. Ha? Ato ramang good mi sabay sa usa na mo ka-amiga. Kaya dili siya pwede mo hilak sa ila. Tugtin ako ha, kuya. Nganong na-heartbroken man siya? Nag-away sila sa iyang uyab? Gibuwagan siya sa way batasang Edward. Unsa? Mayo ka na ulit ka. Apason tigid ka sa bahay si mong amiga. Unya, kumusta si Shirin? Ha? Naluoy taon kaayo ko. Pwedeng hilak in town. Buang-buang kito si Edward, uy. Ano lakam niya may tutawa na? Kanigang lalaki, Usa na ko, ana. Kung nasugot na siya na ako, dili siya magmahay na ko. Pangkaon, mahalon ko gid siya. Iinga siya. Ipasugot ko. Humana ka, kuya. Ha? Pwede ako na sa'yo masulti? Usa pa ba yung sulti? Nga nakasulti naman ka nga, gibugan si Silin sa iyang uyab nga si Edward. Niya puting hilakan ni Silin, kaya nasakitan siya. Ako'y saho niya. Onya, mabdos man si Shilin. Imong sawon. Mabdos siya? Oo. Og dili kay siya lay mabdos. Lakip na ang laing uyab ni Edward. Duha silang gipamabdusan ni Edward. Og ang gipili ni Edward, ang usa niya kauyab kay ni Shilin. Kawa gud niya batasan. Gisulti pa nimo. Kung mas may labaw pa ana, mauna na. Anya karon nahibaw ka na sa tinuod. Muluwas kang Shilin tungod kay naluoy ka. Ha, kuya? Mangamahan ka sa iyang gisabak? Nganong niya ka? Nasayod ako sa tanan. Gisultihan ko Tilma. Silin, kung mo itukot, dawata akong gugma. Andam ko mga mahan sa mong kisabak. Isipon ko sa siya nga, sama sa tinuod kong anak. Nagkumidya ka ba? Wa ko magkumidya. Mahal ko na kayo ikaw. Kiniadto pa. Dawata akong gugma. Dili ka magmahay na ko, Silin. Mahimo ba, Roy? Lingkod ko no, be?
Nalipong na kung nagtanaw ni mo na. Pa, dugay isang naimugsuan na silin eh. Maya man gud na nga mananabang si Insi nga nakuha ni Papa kuya. Mga relax lang gud. Oh, bata. May hilag na sa kabata. Natawa na gid ang mga anak ni Shirin. Natawa na gid. Yo! Lalaki ang una tang anak. Salamat ha. Salamat nga ikaw may ni ako sa obligasyon nga gibiyaan ni Edward. Natawag ang among anak nga. Wa siya sa akong kiliran. Ayaw na siya kisulti. Ato siyang anak. Timan ina. Ato na siya pabunyagan. O kung mama na siya bunyag, ang ato sa pagpakasal, may sunod ng tanuhon. Dili ko dinto nga magpabilinta nga way kasal. Magpagkasal kita. Uy, ang bugoy ay gikapoy. Nakatuog banda yun? Saon gisamukan mo dito sa simbahan ganina. Kadaghang tao nga nitambong si ang bunyag. Natural. Proud papa ko sa kong anak. Mao nga, dagan ko kikuha maninay o maninay sa bunyag ni baby. Baby Angelo. Angelo tungod kay Angel siya sa kinabuhi. Tungod niya nagkauyad ta. O nag-ipon sa usa ka matiayon. O karon na, kompleto na kita. Nahuman na yung bunyag. Magpakasal na sa ta. Ha? Mahimo ba? Ayaw lang una paghiskot og kasal. Sayo pa kayo nga maghiskot ta, anak. Ang nga gina itong hisgutan. Gabi na. Gikapoy na sad ko. Mga tuog na ta. Mulakaw ko ha. Mutabaho na ko. Kasi gusto niyo ba akong nadoon para yung baby ni Angelo? Sildo maron. Ayaw na. Papas ko inahuna-hunaan ko noon sa mayong ka noon. O ipapalit ni mo. Okay, sige. Ato ko ha. Amping mo si baby Angelo din sa bahay. Ha? Bye. I love you. Nandun ko sa amo. Nandun ka doon ang pamilya na. Maglitag uli. Makita ko na si Shilin o ang among baby. Manaog na ko ng motor. Ay, kuya! Oh, Elma? Kuya, maayo kay ni anak ka. Ngano ka? Ngano mo nagikutasan mo ka? May naitabo ba? Kuya, si Shilin ug ang bata. Oh, kaya nga naman. May naitabo ba? Doon na ba? Sulti ko. Niadto sabay ka ganihang buntag sa Edward. Unsa? Wa makatubangan ni Shilin tong way batasang lalaki. Kuya, nikuyog si Shilin ni Edward. Daang ilang anak. Ug matud pa ni Shilin, nga pasultihan ka na lang kunong salamat. Mura ko gibubuan og bugnaw kang tubig sa akong gibarugan tungod sa kunabati. Gibiyaan ko ni Shilin og sa bata. Nga ako untang giangkon nga kaugalingon kong anak. Naglisod ko pagdawat. Grabe ko nasakitan. Nga humas na nang gibuhat alang nga Shilin, iya kining gibaliwa sa tubang kasayon. Kaninyo Shilin o Edward, manginaot na lang ko nga unta. Kamu na lang yun, puslan man. Mas labaw tingin ko masakitan kung na ako masayran. Nga nabido ang sab si Edward kang Shilin. Magkaingon na ko. Nagigabaan ka Shilin. Sorry ha, nasakitan na ko. Dinin lang kutob, more power sa RMN. Ang kaagikibata ng duwa sa radyo ni Miraluna Tumulak, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanans. Kamusap, mga higala at mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kilabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address sa line ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor,
Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Asa naman sad ka? Magkita namin ni Raymond, ma. Unsa ba mong Raymond, uyab mo? Ay, mama, sid, uy. Kapila na ti kagiingnan, nga wa namang uyab si Raymond na ako. O sa pa, ma, best friend lang mi. Suod lang gud mi. Nahala, mao magkaha. Eto na ko, ma. Samo kay mama, uy. Sige, pangutan na kung uyab ba daw ta. Ha? Kapila na ako siya giingnan nga suod na tangay gala, pero tingkid mo tuo. Siyaw na inestita Mulang. Tood, nako isulti ni mo. Unsa man? Na may sige chat na ako. Ha? Kinsa man? Na-match naman din ako siya sa dating site. Gani, muanhi daw siya sa tong isla pohon. Makikita siya na ako. Mao ba? Basi binuang na eh. Ambot lang sad. Kung binuang man gani, okay ra. Wa masad kay ko mag-expect. Lingaw-lingaw raman ning ako. Aw, mas maayo na. Aron, di ka masakitan. Si Paolo nag-chat. Ay, Angela. Basin mo ana mi ugma sa inyong isla. Magkita niya ta. OMG! Money daw siya. Ako replyan di. Pwede mag-send ka og picture na ako nimo para makaila ko nimo inig-anhin nga. Okay, send na. Okay. Hala! Hala, kagwapo man kay ani niya. Sa ato pa, kinahanglan ko magpagwapaan ni Ugma. Ako chatan siya kung asa may magkita o kung unsa orasa. Uy, asa ka? Kagwapa gud nimo. Dress man kaayo ka. Kuan ma, nara ko'y lakon kadiyot. Asa lagi? Basta ma, na ako'y date. Date? Date kinsa man? Ni Raymond? Nasuntaan na ma, dili lagi si Raymond. Friends sila mi. Kinsa man di ay na, ha? Basta ma, muchika rin niya ako. Bye-bye. Ingon si Paolo. Anihi daw nga resort magkita. Asa naman kasi yan, no? Flowers for you, lah. Oh, thank you, love. Happy anniversary, Sad. Kadiyot. Siya man na. Kanang ikastorya nga babae. Dili mahitabong masayop ko. Siya gid ang Paulo nga akong kachat kay maugit silang naong sa picture nga gisend na ako. Adoon ako. Oh, naganahan ka sa flowers? Yes, of course. Paulo? Thank you. Oh, yes, miss. Kaila ba ta? Oh my cheater! Nga naman nagpa ang kagalit. O sa may problema ni mo? Excuse me? Who are you? Chatmate ko niya. Ikaw, kiran ka? Girlfriend ko niya. Oh, mao ba? Karon kay bawo na ka kung unsa kaway ayo ng uyab nimo. Kadito, Tragod. O sa malay mong ipanulti? Tanawa. Di ba? Ikaw ning ka-chat na ako dinhi. Tanawa. Oo, ako bitaw na. Pero, ha? Ganong, miss, nasayop lang ka. Poser na. Poster ng naong nimo. Buhaan yung buwak nimo. Pagbuwag na ta. Usak, love! Love, ayaw na kong biyahe, love! Mayra nimo. Recorded by Radio Mo TV. Sabay na hitabos imong date. Kadali, ragod. Matog na ko, ma. Uy, ay panikao na ka? Wa ko'y gana, ma. Please, pasagdi lang ako matong.
Dili ra ko mukaon ron. Ay, alas 2 naman di ay. Asa mo ito kong cellphone? Ay, Dora. Kadagan pag miss calls ni Raymond? Nga naman ka? Angela, bago na diha oy naas Raymond sa gawas. Naas Raymond? Angela! Ano sa mga ituyo niya? Gawasan ako. Ikaw? Angela, kalma lang. Raymond, nga nung kauban mo? Igagaw na ko si Paulo. Wa ko masayod nga siya baday ang kachat ni mo. Ka-chat mo lang? Pero cheater? Miss, tapila ba kagingnan nga, di lagi in town ako ang imong kachat? Nainikuha sa akong details. Unya, gigamit aron magbinuang. Miss, maluwi ka. Bawiya in town ang imong pagpasangil ako. Hangtod karon naglagot gahapon nga akong uyab na ako. Uwa niyo ko niya tagda. Ano sa milabot na ako? Miss, please. Ay, di pa ni kwapo ay. Asa ko maluoy. Sige. Asa man siya kaya akong istoryahon. Mangayo kong pasensya ni mo. Matuo ko niya nga, dili gito siya kay makita masagit sa iyang naw nga. Dili gito siya o poster lang. O sa pa, mahal ka ayo ka niya. You know what, miss? Dili ka angay mga og pasensya. Ha? Ako pa pang mo pasalamat ni mo. Kay tungod atong kitapua, I have the reason to leave. Oh. Dugay naman kay kong kabuwag ko niya. I'm leaving the country for good. And nahibaw kong dili gid siya uyon sa akong pagpiya. So thank you. Kay ikaw na nangita og paagi para nako. Para na ako'y rason nga buwagan siya. Oh. Ako man hinuon mo'y naluoy ni Paulo. Kinig yung poster mo'y nakaingon. Ako ning i-block B. Nakaguba na lang kong relasyon tungod ni Moda. Oh. Uy. Naari kinag-message request na ako. Kinsa man ni? Oh. Si Paulo. Salamat ha. Tungod ni mo. Nagbuwag na gyud mi. Salamat kayo. Oh. Patay. Wala na gyud ay madagkilot. Pasagdilan to eh. Maulian na to siya. Pero, nahibong lang gid ko ba? Kinsa gid ka atong poster, no? Accurate man gud kaayong information ang gipang sulti nako bahin ni Paulo. Og ang mas gikahibod nga nako. Nganong kahibaw siya nga mo anhi si Paulo sa atong isla. Angela. Kadiyot. Raymond, sultihi ko tinuod. Doon na ka ba nahibawan? Ha? Ayaw pa makak nako. Angela, sorry. Ang tinuod, ako gadi mong kachat. Sa ato pa ikaw gina mo nagbinuang na mo. Raymond, ang anong nabuhat man ni mo? Tungkid ako kay gusto ni mo. O wawi ka isog mo angkol sa kong gibati mo akong gigamit si Paulo. Hayop ka! Ay, sorry ko. Ikaw rin mahinungdas tanan. Ha? Gusto na, please! Gusto na! Anong niya ka? Paulo, o na sa tanan, gusto kong, nahibaw kong dili ta close, o karoon lang ta magkaila, pero gusto kong mga sorry sa ako na buhat.
Kung dili pa lang ko humukog ilong nga dali kayong mutuo. Dili unta mahitabo nga gisagpati katong gabi una. O ginganan og dili mao. Og dili unta mahitabo nga magkabuwag mo. Ubanin ko ginom. Ha? Abinin mo. Sa tinuod lang. Wa mo kaysa. Wa sige sa Raymond. Siguro nangita lang ko og tao nga akong kapasangilan. Dugay naman sa kong nakawantay nga. Kabuwago na siya na ako. Inanaya lang ko sa akong kaugalingon. Di na ko madawat nga mubiya siya na ako. Mga nga nasakitan jugay ko. Dagan naman ko doon akong plano para na mo. Pero, wa may ayo. Waram di padul nga ng tanan. Kung unsa man ang gibati nimo karon, andam ko maminaw. O kung magkinahanglan ka ka-istorya anytime, pwede ra gyud kaayo ko. Ing na lang ko, ha? Salamat Angela. Pila pa lang gani kasimana sugad ta nga nagkaila pero gaan kay makumbot nimo. Ako man sad. Gaan sad akong buot nimo. Angela, pananglit, manguyab ko nimo. Doon na chance. Ha? Sure diha, uy. Wa ko magbinuang. Paolo, abi nimo, dili ka lisod ikaw kumaon. Gwapo ka, usa kong tanaw. Maayo man sa kang pagkatao. Pero lang, dili bagod presko pa kayong nahitabo nimo og sa imong ex. Basinog, naglibog pa lang kasi imong gibati ba sa pagkakaroon. Tungod kay ako may pirming niya. Pero, Angela... Shh! Hatagyo na og tayo mang imong kaugalingon, Paolo. Siguro after a year, kung maorag gihapon imong gibati din hinako, masugot kong panguyaban ko nimo. Angela. Dati laging kapiling at di ko naisip. Bisan unaan ako na feel para ni Paolo, pero wag gid ko mo bigay dayon. Tungod kay nahibaw ko, nga doon higayon nga kusog sa gid mo duwa nato ang atong pagbati. Pwedeng mauna yung na-feel karon, pero inig-ugma, lahi na sad. After ato, nagsige pa mi og kuyog ni Paolo. Pero human sa pila ka buwan, wa na siya mo bisita sa mong isla. At the same time, wa na siya magparamdam pa nako. Og ako na lang nahibawaan sa akong suod nga higala. Nga iyang igagaw nga si Raymond. Kasluno na daw sa laing babae ang iyang igagaw. Siyempre, nasakitan ko. Kaya somehow, nag-hope kong seryoso tong iyang pagtugan ako. Dinhi na lang kuto. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga higalang kaagi ni Angela nga taga Ulango Island, Cebu. Uban sa awit ngayon kay pangayo. Awit nga naguluhan, Keep on Loving You. I'll keep on loving you kung sadyang di. Ang mong kaagi, gibata no doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamida. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Danny,
Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan, kung mamahalin mo lang ako. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra? Sige man ako ingon mo okay ra, uy. Ganun ako mas nimong pangutanon. May bawa bito kong kalibutan ng mga dress-dress bito. Tanawa lang kung angayan ba ko. Ayan magkatanan. Ay, nagdibog naman hinong kukunsay akong isulob ani, uy. Ngano mabala ka man ka. Kung mahal ka ni Boyet, ay di na mo matter bisag sa paisulob ni mo. Mayuhang mo tambag sa way uyab, ah. Bakit plano mo uyab-uyab no? Kaya di ko gusto mangitag labad. Ay, Lek, saman. Di gidami makaapuanin ni mama ni mo? Ha? Ngano ka pa uy? Palit mo nagkagis ko tong apo di ha. Ay, 32 na biyakan na. Unyawa pa yung kay uyab. Pa, bisan pag makauyab ko, di man gihapon mo makaapo ni mama kay maglaki ako uyab mon. Babae man. Nak. Dan, unya ba? Mag-bar ni Buyet? Uyag ta ha? Ni, di ko uy. Imukol ko ni mong third wheel. Mauto place pa lang ko. Di, Liki, promise. Siguro gid ko nga malingaw ka. Sige na ba? Kuyog ta ba? Sa mukha, ganin mo eh. Sige na lang, good. Oh. Wala lagi si Ella lagi. Ingon mo to siya nga, muapas na siya. Basi ba doon natin ini? May masinsan. Awan sa man, suda na lang inato. Sige, mag-order ko drinks. Hain naman ni si Ella. Uy, medyo lipong na biya ko. Di mo sa siya reply. Nawag na eh. Hello? Hain naman yung taon ka, uy. Sorry, gid kaya di ko makaapas. Gihatagan kong deadline ni boss. Nag-overtime ko kahan. Na, yun saon man eh. Muli na lang yan. Ayaw, uy. Pag-enjoy na lang mo diha. Pagbanding mo si Boyet. Padool lang ko ni mo ha, dadi. Hey, di mo ginawa pa sila. Lain yung kita rang duha gud nya. Lagyo kita, di tarang duha naguban. Sige, sige. Uy. Isama ka? Itukan mo gugunin mo. Abi na mo. Guwapa ka. Nagugun na kayo. Nagtinumboy ka. Ani. Buyet. Recorded by Radio Mo TV. Ay, kalabat sa kong kisam na. Ay. Kisam ni nagkakus na ko. Buang ka! Ano ako din ha? Imo ning bay? Wala ko kayo nung kung ano. Ubog na kita gabi-igot. Ginoo ko. Kay. Muli na ko. Kita sa mga Agoy. Dili ko gusto mahibaw sa ela bahay na ni ha. Nakasabot ka. Nagsigit pinawag si Boyet na ko. Gusto may tuyo ni niya. Bahala siya. Dili ko matubag. Dani, sultihan ako po sa tinukoy. Nagabantay ka nga, may babae si Boyet. Wa man. Huwag ka magabantay nga na siya kachat-chat atong nag-inom mo. Sugat pagod ato, nagabantay ko nga murag cold nagkikisyon ako ay. Ella, nag-overthink ra ka. Ay, kabala ka. Okay naman ni Boyet. Nagigbuwag naman gani siya na ko. Onsa? Dan, kung magita ka si ma'am na ko pa, ingnahan na nag-CR pa ko ha. Thank you. Hindi ko alam ito si Ella. Uy, hala. Dili ka siya mabdos.
Unsa? Magpiti ko? Oh, para sigurado. Kay sige ka kagsuka. Oo, pero madlok man ko. Ay kabila ka. O bananti ka. Oh. Anong gihatag ba ninyo mo na kung ikaw na may magpiti? Ingon mo kang openan ko nimo. Mong dungani ko pagpitisad. Ha? Oh, sige good. Okay na. Pabuto na lang ako sa resulta. Si Ella kay taon. Ay, di lang uta siya magdos kay buwag na ba silang buyet. I-check na lang ako kung piti. Positive? Oh, mabdos ko? Ngano? Dari na hitabo siguro nimo nga wa ka musulti nako. Wa, uy. Anya? Anong mablos man ka? Ang imo, unsay resulta? Wa. Negative. Mabdos ko. O, sa mabuhaton ako, ani. Dani! Oh. Buhat ako! Nganong ni amang ka? Gusto ko mag-istoryanin mo. Nahinomdom na ko nga may nahitabo na to. Naibaw ko. Kaya mabdos kong buanga ka. Nablos ka? Lah, hindi mo rin kong umahan. Dili. Tungkol kaya ako ni ipakuha. Ayaw, uy! Ayaw pagbuot. Kasamok ba ni mo? Dani, mahalti ka. Unsa? Nabuang na ka? Oo, mo. Ha? Pagurya-gurya pa ka, Dani. Pero ikaw na mo hinong na nakigbuwag si Buyat ako. Dili. Dili na tinuod. Abi ba kung tumboy ka? Ha? Nagsulti ka kas tinuod nga nari kay gusto ni Buyat? Ikaw may gusto na ko. Dili si Buyet. Kalimti nga amiga ta. Kay giluod ko nimo. Giluod ko na yung duha. Dani. Ayaw pagduol ako. Ikaw may nagbaba sa kinabuhi. O gayon pakita na ko hantod sa hantod. Wako'y lang mabasol. Si Buyet ra gyud. Kitungod niya, nawa na ko ang tao nga akong gimahal. Huwag na tao ang bata nga wa ko batia o gugma. Bisag gamay siyang amahan. Pero bisan pa man, padayon ko na pakalikon. Dingin na lang ko tubo. Dagang salamat sa pagkakading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka ron? Mo kiniyos sa kalalaki nga taga Tungkop Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Andrew. Recorded by Radio Mo TV. Maayo gani kay giubanan ko nimo dinhi sa bahay. Okay, ingon magkagay ko rin usa. Pero usang lang nitabo ni mo. Ganun, nagkubag mo ng mata ni mo. Best friend. Ganun ka, uy. Di ka kagalit diha. Buwag namin ni Josh. Usa? Kadugay na ninyo, nagbuwag pagid mo? Kung di ba, engaged naman mo? Oo. Kung ka na sa engage na mi, di pa sila kahimog binuang na ko. Ah, nagbinuang di ay. Oo. Away ayo. Sabi mo na akong nagkasabot na mi.
Sapot nga unsa. Bay! Di ba nagsabot na mata? Gantiin mo pa sa kita sumi. Bay, sorry. Natinta lang gid ko. Ay, kabala ka. Mamawi na ko niya. Ayaw na. Unsa? Di na ko gusto nga magpaduol ka pa sa kong best friend, ha? Oh, Nagsabot ka. bay. Grabe. Pila ka buwan na ang nilabay pero wag gid magparamdam si Josh na ako. Wa na gid siya pakialam na ako. Pagsigig kandom niya, eh. Kalimti na itong waya yung mong ex. Pero best friend, love mo gud kay na ako siya. Bisag ipasakitan na ka. Bisag binuangan ka. Lab lang yapon mo. No, samtaon ka, kamita sa karang utok ni mo, may. Dili puro kasing-kasing lang. Kasakit sa di mo. Sinultihan ako, best Maunay friend. tinuod, best friend. Isaada ko nga di na ka magpatunto atong tawana, ha? Di ko gusto nga masakitan pa ka. Sakto ka. Sige. Akong isaad nga di na ko magpadani Josh kung mo balik man gani siya. Asa naman is me, eh? Kanina na rin pong nagpaabot niya dito sa mall. Ay, nanawag na kita. Hello, asan naman ka? Bay, Andrew. Oh, Diyos? Ano ikaw may nagkupot sa cellphone ni May? Ha? Ngano? Recorded by Radio Mo TV. Nakita mi ni May, bay. Gusto na mong ayuhon ang among relasyon. Unsa? Wisit! Andrew, naunsa man ka? Huwag ko makasabot, ma. Kanong lagi mga tao nga di ka maong mutuman og sabot. Ngano, unsa man day nahitabo, sultihi ko. Si May mong ma. Anim gud ni. Mora na hinungdan, mauglagot na kaayo ka. Nak, obvious ra kaayo ka. Nga unsa man, ma? Nga nagselos ka. Ma, mura na ako gisuon si May. Di lang ko gusto nga pasakitan siya. Kay masakitan sad ka. Mao ba? Oh, ma, Nak, dili inamigo lang ang imong reaksyon karon. Klaro kaayo ka nga nakagusto ka ni May. unsa? Nga rito nga ingon ani man akong reaksyon. Nibaw na si May sa gibuhat. Dako na siya. Ugwa sa kinahanglan ako. Mas mayatod ka pasagdan na lang ako siya. Hindi na ko manghilabot. Nagbalik mi ni Josh. Oh, may nun. Okay ra nimo? Imo man ang kinabuhi. Ikaw mo'y magbuot ko nun sa'y gusto ni mong buhaton. Best friend. Lutano ko ha, napakoy buhaton. Oh. Nakabantay ko, nak ba?
Wa naman lagi mo ilaag-laag ni May. Nga naman. Oh, naglikay lang ko ba? Di ko gusto nga magsige ni uban para di na ko magkapanghilabot niya. Anak, nganong dili naman lang ni mo tuganan si May sa imong gibati para niya. Oh. Ayaw kong ingda nga hangtod karon. Mo di na ipagihapon ka nga nakagusto ka niya. Ma, Maayo kinisugot karon nga ubanan ko nimo. kasama ko sa kuhon ako na kinisulti ba, madaan. Na-inlove na dyan ko rin bihana. Uy, naunsa man ka, uy. Naghiduktok mong ko kadiha. Okay ra ka? Oh, nga nung wa man mo tawag sa Diyos. Siya tatigi pa ubanin mo. Nganong siya man, nga ikaw may akong gusto nga makauban. Pagdali na. Pamili na diha kay may lakaw pa ko human din eh. Sigurado na ko. Huwag gid masayip si mama. Na-inlove na ko ni May. Pero kung musulti ko ni Stinod, basig bawasin ako. O kung dili po kong musulti, kinahanglan nga barugan gid nako ang nga gitako kining akong gibati para niya. Bas pilion ako nga itago na lang eh, kaysa mawasin ako. Kasama ron? Oh, Berike, nalam ka? Bay, si May! Tuwa sa skina! Naligsan! Unsa? Andrew, best friend. May... Salamat. Salamat sa tanan. Magsigtabi. Fight lang yun ah. Fight lang. Dili na ako kaya. May... I love you. May, ayaw pagpiyong! May! Pagbahay. Grabe nga pagbahay ang akong gibati. Nawa man lang kong makasulti ni May sa tinuod akong gibati para niya. Nagpadako sa akong kahadlok nga mawa siya nako. Mo nga sa mga naminaw karon, ayaw mo pagduha-duha og sulti sa tinuod ninyong gibati ni bisan kinsa. Ayaw huwata nga wahay na ang tanan ug mapuno mo sa pagmahay sa manako. Dili lang kutob ug daghang kang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalang kaagi ni Andrew nga taga tungkop Minglanelia, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naglahan. I love you na lang sa tako. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marihikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
o baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ha? Na-imagine na nimo si Marco nga mo'y imong pakaslan puhon? Oh, Trish. O gusto ko, ikaw may maid of honor na ako. Ako, cute. Siyempre. Bubi ako lang igsuon. Mura na big igsuon akong pagtanaw ni mo. Anya, kami na lang doha si Papa. Wala sad ko'y mama. Mong, dili nakalahi para na ako, no? Muli ka din sa ato karong weekend? Pa, mura gali pa ko makahigayon. Dagan tayo may projects ron good. Uy, maubanak. Kimingaw na mahugod ko ni mo. Ako man sad pa. Sige lang pa, next weekend. Maningkamot kong makauli diya sa ato. Mao na, Marco, babe. Muli ko sa mga probinsya next weekend. Basin, ganahan ka mo ba na ako? Alina, babe, kining sorry kayo ha, pero doon na rin ko'y lakaw, anak. Mao ba? Asa man day ka? Nagsabot mo gumis ko mga amigo nga magtapok-tapok. Pwede sa sunod lang. Uy, kaso, uy. Okay na, babe. Sunod na lang. Kalipay na ako. Dagan na uli ka na. Ingon man sad ko pa. Sige lang pa. Hapit naman sad bakasyon. Taas-taas niya kong pondo din sa ato. Dali na nak. Nagluto gus imong paboritong bisayang manok nga sinabawan. Dali. Ayay, kanada. Naunsa man ni Smart ko. So ka lang naabot ko din sa probinsya. Huwag paramdam na ako bisan usa lang ka-text. Sharo, huwag siya ka na ako nagpangumusta na ako. Nag-away mo? Wa man day, Trish, pero... nagyaw-yaw yun ko sa text, uy. Ako man siyang gitaksan. Kaya wa man gyud siya magparamdam ba? Sukat ko naabot din sa probinsya. Mao pa? Unya unsa may akong matabang nimo? Day, ikaw ko ni chat niya. Unya, sultihi ko kung mo-reply ba siya nimo. Sige. Ni-reply siya na ako. Padong naman unta day ko na siya mo chat nimo. Unya, pagkabasa niya sa imong message, naglagod siya kay siko no kagyaw-yaw. Kisa may dili masuko. Ngawang gid siya magpahibaw. Ingon ana ang gid yung style good. Basta magkakuyog na gani na sila sa iyang mga barkada, no? Mura na lang siyang malimot na ako. Murag malimot na doon na siya uyab. Day. Sakitan ba ako maghuna-huna, day? Kay mura na may uyab kung magkita, may. Pero kung dili gani, mura na sa siyagwa. Day, Alina. Sige lang, day. Mubalik naman ko diya sa syudad ugma. Makikstorya lang niya ako niya. Salamat, ha? Absent lagi ka ganinang buntag. Kuan, naglain mo ang akong lawas ko. Maudi ay. Si Marco pod. Wa po kabantay niya ganinang buntag. Murag ni absent man pod. Lain man akong feeling day, uy. Mura man bugnaw na si Marco na ako. Wa ka si lain day. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Mura minugdo na siya lain, good. Ha? Nganong nakaingon man ka? Feeling lang git na ako, day. Day, Alina. Day, tabangi kong paniid ko no niya, day, bi. Unya, sultihi ko kung siya mo mamatikdan. Ha?
Pila naman ka-text akong gisend ni Marco nga makikita ko niya. Pero hangtod karon, wag yapon ko na dawat nga reply. Ay, makikita na lang ko ni Trisha, bi. Makikapi ko niya ron. Wa pa masigit ma-reply si Trisha na ako. Ako na lang usaoy. Maayo din hikidili kayo sa amok. Kadiyot. Sila Marco o Trisha, mana. Ni asalatin hiyo niya. Nag-holding hands pagit sila. Marco? Trisha? Alina? Ang sibuti pasabot, ani. Best, Alina, paminawa o na Ang sibuti pasabot, ani. Nakahimo mas mag-traidor na ako. Alina, Ayoko kita pa! Pangayop mo! O, na okay na ka niya. Pauli na lang din sa ato na. Hapit na hinuon ko mo graduate pa. Unya mo atras na hinuon ko tungod lang nila. Sige lang pa. Nahibaw kong karoon na niya akong gibating kasakit. Makamove on ra ko pa. Basta nagha, kung di na kaya, pauli lang din sa ato. Oo pa. Salamat. Alina, please, mag-istorya sa ta. Unsa pa may ang istoryahan nato? Igsuon akong pagtanaw nimo. Unya nakahimo kas pagtraidor nako. Ayaw na, Trisha. Sugod karon. Kalimti nga nakahigala ta. Alina. Kinsa man ni? Number raman? Hello? Day, Alina, sinang Medina nini mo. Siligan niyo din is probinsya. Oh, nanawag malagi ka nang doon na kay Toyo? Day, nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa na? Ngano ni Biya man ka? Huwag ko sa naman ako, ani, gawa naman ka. Pa. Alina? River, niya ka? Sakit kayo kung dugan. Ako na lang usap. Wala si Papa. Niya pa ko, Alina. Tuod. Kanasara ba di ka nabalik gikan sa Manila? Atong adlaw before na-disgrasya sa papa mo. Mao pa? Alina, naibaw kong dako kay kusaan mo. Nagigbuwag ko nimo tungod kay maras niya. Pero karon nga nahanay na nako. Willing ka bang mo ba na ko balik dito sa Manila? Ha? Isaan ako nimo. Di na ko magpalayo nimo. Ug di na gid kapihaan. Tagay lang ko klaing higayon. River.
River. Okay, sarap sa ila bituin sa pag... Gihatagan ako laing chance sa River. Unya kay ako naman lang sang usa, nikuyog ko niya pagbalik niya sa Manila. Og didto na kong mituwas og eskwela. Karon, minyo na mi og may mga anak. Human mi na minyo, ni anami dinhi sa Cebu nagstay for good. Og kabahin nila ni Trisha og Marco, ako nahibaw-an nga nagkabuwag na sa day sila. Og ang nakapait, kinapaangkan si Trisha. Dinhin na lang kutob, takang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Alena nga taga Cebu City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan kalawakan. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala ag mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.